and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Ay! Ay! Ginoo ko! Ay! Tabagin ko ninyo! Kung mahugod dire! Sigurado yung kong patay! Tabang mo! Mamay hangganan! Pagkita mo gagdagan! Kuya kayo pagkabuhi siya na rin yung bigunitan! Kay malipay kamilay! Ha? Kailangan sa kanya kami Panahon na rin sa tinabangay, pag tinabtanay! Kanaway angay mong hinugtuan! Hoy! Manghinanaw lang mo diha! Tabang ako na ko ninyo taon! Nangurog na ba yung ako mga kamot ha? Hapit ako makabuhay! Tabang! Ay! Daghan kayo salamat ninyo ha? Abi ba na kung mamatay na ko tungod na itong hitabuan? Ay, saon magod sa dihang nakabantay ko mitay og ba? Dito gyud ko mukupot. Unya sa siging tay og kalit nga nakabus ka tong gilansangan sa akong gikoptan. Hasta ko yawa gyud ako oy. May gitas-on gyud ang akong gikabyunan ganina. Natagak pagkaadto Roseng, mabalik gid nang imong hawak. Ay, mga tao. Abi ba na kong mamatay ko oy. Labi na gyud kay nangurog ng akong mga kamot. Tagak yun untag ka. Ha! Uya, malipay ka. Ambot ni mo ay, bisog hapit ka na mamatay, magbinaldita ka lang gihapon. May raon tatong natagak ka ay. Awara! Bantay ka yung milaya ka ha! Mamingas ka yun! Bantay ka lang yun, Dako! Makalagot. Kapagani mo pag-abot, nagbagulbol ka no. Di ba kagikon? Doon na kigipalit. Unya, kay nakita man akong may mga tao nga murag nagtanaw og linambay, mootong napahunong ko. May linambay pag yun nga, mitayog naman sab. Mao ganito hinungdan nga dunay linambay. Ug ang bida pag yun ate, mao si Roseng. Na, unsa? Si Rosing? Ngano? Unsa man hitabo niya itong madita, ha? Ngano siya may bida? Ay dili linambay. Mamay angin terminus ako nakita ang paglansang dahil dito sa Kalbaryo sa Golgota, maumana. Ha? Unsa to? Kasabot kawa. Ambot ni mo eh. Inom di milayo eh. Sagun saan man tao yung ipanulti diha eh. Yabag ka. Maugunay saktong termino ate. Kay mo may akong naabtan nga nagbitay na kadtong maldita. Unsa? Mao lagi na. Uy! Nagkumpayot siya ni atong murag busaog mantingali to. Oh? Unya nalabay sa gawas. Hangtod gud ko mibatig kaluoy niya. Muotong bisag mitayog pa nang hangyo sa jug kong tabangan siya. Ha? Tinuod ka milay? Lagi! Ako gid silang gihangyo nga magkuhagagdanan aron ko haon na lang si Roseng kay nagpaninggit in taon siyang panabang. Kay nangurog na ko ng iyang mga kamot. Nan karon? Unyang animal? Abi kay naluwas naman. Wa gyud mo tagad na ako ate. Bisag mitagad ako niya pero gided malang ko. Ay. Wa pag yun mo tagam si Rusing. Ang mga hakog, ang mga mapahimuslanon, maglisod pa gyud na sa pag-adya sa ilang kaugalingon. Kay mahadlok man nga sila na sad unyay hakugan o sila na sad unyay pahimuslan. Na. Ayan na natugtag na si Rusing. At agi sa gigayon nga may nahinay ni kwinta ang iyang mga kasalanan. Kaya sa gigayon nga iya na makita nga dako na kini og mabugatan siya. Siya na mismo mao'y magbasol og magluhod nga mga ipasaylo sa iyang gipangsad-an. Sige maman gihapong tayo og kapoy.
Maway akong ikadlukan. Nga tong wa madayon pagkalos no, nga bay o kaha, mga building. Matiwas na hinuon, Carol. Mao lagi kap, uy. Pero tayo sa kap, nanawa maghihinabang nga nangabot. Di ba ni pareha sa linog dito sa Negros ug sa Bohol nga nag-abot-abot man dayon ang mga hinabang? Kuan. Nahadlo ko nga naapiktuhan ang kadaghanan sa mga daan, Carol, o kaha. Tanan gyud nga lugar dinhi sa atong nasod. Naapiktuhan sa maulinog. Uy, kapon sa mani. Hapit na gini matapos ang kalibutan. Uy, dili ta manganti, Carol. Ayaw pagsulti ni Ana. Hinoon, ipadayon na to ang pag-ampo. Nga unta, ingon lang ni ini ang katalagban nga atong masinati. Mao gyud kap. Maong di gyud ta mohunong sa pag-ampo. Husto dito kap. Nasaan ka na sa hitabo ni Nang Rusing? Oh, isultihan ko sa mga tanod. Sila man di ay mo nangitag hagdanan aron makuha si Roseng. Ang batasan sa tao, wa gyoy kausaban bisan kung doon ay katalagman. Padayon paghihapon ang iyang pagkatawhanon. Unsay tan-aw mo kang winaan? Unsay buot mong ipasabot? Tinud-anay gid ka nga na-amnesia siya? Gigasulti na to ang doktor wa pa. Og iyang gi-confirm sa doktor. Adunay parte sa o ni Wena nga nadaot, Jay. Pero matod sa doktor, temporary amnesia ang masinati sa pagkakaroon ni Wena ug mahimong maulian na siya. Mao pa? Nganong murag nasagmuyo ka? Ha? Pakuyon ko nga kung nasulti nimo kagabi eh. Jay, mahimo ba? Di na ta maghiskot ang butanga. Dili ko mahimutang. Abi nimo, human sa to pa nagsulti. Mipauli ko nga mura ko wa sa kaugalingon. Mura pag daghang kaing tudlo ang itulisok nako. Nagsudya nako. Ganong gibuhian ko ang binuhat nga mo'y natingpan sa kong kugma. Umo'y tanan alang nako. Tuhoy ko. Dili ko ikaw malangkat sa kong kasing-kasing. Hatagan taon naglugar ang atong kaugalingon, Jay. Tubagaon ako nga wa ni mo dawatag ako pagpakigbuhag ni mo. Ano magmalinaw na akong nahuna. Niya pata sa katalagman. Kung ipasalig ni mo nga kita paghihapon, dili ko na og katon sa pagkakaroon ang atong relasyon. Tuhoy ko. Dili na ko matandog bisag unsa pa mga pagbahad ang ako madawat. Kami tuon ako nga ang tuara sa langit ang magbuot, ang magtakdo sa atong kapalaran. Daghan pa kagbuhaton, Jay. Kadit lang. Jay. Sorry. Pero maluoy ka. Dili ta magbuwag. Karon nga dili pa klaro ang atong relasyon. Dili na to bugtuon-an. Mapuang ko. Nagkasabot ko karon sa imong gibati. Mahimong magsulit ang mahitungod sa atong relasyon, pero dili pa karon, Jay. Dili pa karon. Kap, may nangabot na ko ng mga hinabang, Kap. Kinahanglang maatiman ko ang mga hinabang. Sige Kap, kinalang at timanon yun na ni mong maayo Kap. Kay, basta pag magyagaw na sa pusap ang mga tao nga mangwa silang pahat. May giandam na kong mga ngan. Og akong gipaymangnoan ang mga women's din sa atong barangay nga ihatag ang listahan sa taga-DSWD. Sige Kap. Kaya akong pahibawon ang mga tao nga may hinabang nang miabot alang ning atong barangay. Lay! May hinabang ko na nangabot, Lay! Muli niya po ta, ate. Uy, Apil nga ka. dili man! Ay di manggod dakong kadaw tang aton hay aguman. May patingalig katudyo nagkinahanglan ang anging hatagan sa mong hinapang. Uy, dili Miloy! ta apil. Miloy, dili may mo kumpiyansa ta. Tingali mula na pagdugay ang paghibalik sa kanang pagbalik normal din yung atong dapit ba? Dili man tingali ka na hinabang nga moabot din sa atong dapit. Oy! Na! Unya kay nalista naman kuno atongan.
Musuhin lang kong adtulay. May mga tenter ba ko na ipanghatag, lay? May banig, habol og ingon man, unlan pagyod. Wa manggid maunsang atong bahay. Ug doon na pamantay katulgan. Kanantent, alang na nas mga pamilya, labi na gyud katong dunay mga gagmayng bata. Katubang wa nay bahay kay nangagubang ilang bahay. Mas labaw silang nagkinahanglan ana ate. Ay, unya-unya tagaan di ay tabi. Ikaw na lang goy mag-igo. Bahala ka diha, panyong. Ay, Milay, kung taga-anta, ako ginondawaton, lay. Mayon, no? Mapunta lang niya sa lain ka ng lugar sa ato. Sa mga tao nga, labaw pang mapahimuslano na ato. Oh, niya ang inyong mga ngan. Niya lang mo. Aron ta madali. Oy, hinay lang. Hamos, tukmuray mo mo. Musamot ka di mo mataga, magtinukmuray mo. Hinay lang. Ihunong ang pagpanghatag. Ihunong! Nausaman mo, oy! Di na inyong ipaabot o niya mag-away pag yun hinoon mo! Ay, ang tao, ay katagbawan. So, apa ni hinabang, nangandoy, karong ni ana, magbuno na hinuon. Kaway ayo. Pwede na ba sa kuas kapitan? Kay dili ko rin patuo ang mga tao, mga Da! talo. Bisag ako pas dapit sa kapitan, oy. Magrumintado gyud ko ay. Ay, wala gyud ko magkakita andayan. Ha? Wala ka may bawo nga to pa sa ospital. Ha? Oh, wa palipak ay. Napaingon nga ni si Dayan o si Jay. Ha? Unsa tigingon mo, Jay? Na-amnesia sabihin, no? O tita, Mayra! Auntie, ay pagsultik sama anak ko. Naapa sa trauma karon si Wena. Unya imo pag yung panghimarauton. Da, kinsabi dili makaingon ng Mayra day, uy. Sobra man iyang kadautan, suwa pa ang linog. Laliman ka? Gibaharan niya ang mga igsuon ni Jay? Bunga lang kato sa iyang pagkatawhanon, Auntie Fanny. Unya day. Saman, Jay, yun saman, dili na siya maulian? temporaryo lang iyang pag-amnesia, tita. Ha? Uy! Wag Clarix aron. Ay, makaingon tang may rasad ni atong wina, oy. Pero kung atong subayon ang nahitabo niya, no? O sa iyang pamilya, maluis at bayatan niya. Monay angay tang bation nga to ni Wena day Carol. Kinahalang ato siyang sabton. Unsa atong kaliputan. Kung mamaayo na siya, mahimo na siyang kapuslan sa katilingban. Maugid ka na mahitabo kang winaan? Dili ka ha? Kadlo ka na ginhinoon siya sa mga tao? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!